siguro. Tinuod man gid akong giinom sa nga bilid jud ko nimo. Kay tiyo mo na nga Ah, hatag jud ka dito. okay, dato ko. Dato gid ka kasi bilid jud ko nimo sir, kwartahan jud ka kay sir. Tanawa si Don Miguel. Rakahan ko ka. Ako pinakadato, dre. Way, makaluping na ko dato. Kato agaw na ko, sika balik-balik istorya. Wato na ho, toy. Ano? Yawa sa nimo sir eh. Muna ako, imo agaw, tarong ka trabaho. Limpyo ka tanan, limpyo. Ana, sagbut. Dakan ko talta. May problema na. Basta ako lang, di ko gusto uyab-uyab ka. Mao dyan nalikay eh. Di ko gusto uyab-uyab ka. Suporta na ako, sige. Wala problema na. Wa man gud Wala ko problema. sir uy. Ikaw ra may nagtumutumo atong tulo ka lalaki nga gusto nimo manguyab na Natural na ako. Hunahuna ako sa ako mga sakop nga dili pasuraya ka na pataka lang uyab-uyab da mga wata kailangan na mga bati pa kay na mga putot pa wata mga bati ka na mala negosyo. Mao na ako mili ko kung gista idayon ako mga tao. Gusto ko mahimutang mo ako support ra ko basta kaoyon ko sa tao mo uyab-uyab. Kaya kato uyab naman kamo ato kato pagyagilar ba kato mo istugya magkanaana ba kato siya ba uyab naman mo ato bawo naman to nya usa may plano nimo ana pero support ko ato ha nya usa naman mo musta naman mo usa na wala na de balik niya eh. Wala na sir oy. Wa ni balik diri mugi tumutumo na ko. Nagtrabaho na mag construction sir. Saon wa man ti kwarta. Nangayo bit naghulam bitaw to nimo kwarta eh. Tagag sinsilyo. Hasta kindig apil pa nimo hatag. Unsa ka sir oy. Malo man eh. Ini siya mindset ni siya bawo ana style niyo pinakita ana ako na minaw la ko luyo ana mo ana nya tunga mo o bahin na to si Siyo Kindi apel gadi to bato inyo ta to gibahin malo man eh awa kisa peldi ako pa nimo laba ka otro sa kao malo ni mindset laka dito limpyo ito tanan asa ako ayaw sa uyab-uyab ha Ayaw sir. basta mao na timanay jud kaya ako suko ra ba ko nga na timanay jud na limpyo ako bahala sildo nimo basta tinarong ka ayaw lang uyab-uyab ha ayaw uyab-uyab ha Kaya tawhan na oy. Wa kita manangid nimo. Wala to nanghid ako biting. Magikan kalon mga 20 minutos baka dili abot biting kita lakaw ta tanan. Dili oy. Dili ta mo nakabuwa si Berting. Lain kayo tanang kita tulo lakaw biting. Ngano man kita la duha tanang dia? Basta dili ko wato na to si Berting. Ikaw lain sa nimo nuhon na ha. Wala ko huna-huna daw tan sanang. Oy, Dili lagi wato lagi nato. Basi maabot na turon. ina lakaw ka sanang. Ikaw tigol man ka. Dakan tao tanaw imo. Ay pagbuot. Ka baka paal ba? Ay pagbuot. Ikaw ba? Kay wa man ni sa inyong generation yun. Uso man ni ron. Bijud ni mo na itong lakaw rong si Berting. Noon sa mo kasi kita sa kong paaway. Tandaan lang kung tanang kay nino mo ka paagod imo pa ba? Mula manok bantis. Paghilom na. Aray! Wala ko siya dito. Paspas niya. Ay, tanang ako tilan ang pahagang. Kung nga sa mama ko, Naam sa gilakaw. magpaduwa na ko. Naon siya ba ka oy? Ayaw na siya naging paduwa nung kay ulakaw pa kuno ko kaya doon. Asa ang ulo ka? Kibaw na ba ka usay ako ang trabaho kada adlaw. Ayaw na sa lagi ng pagpaduwa o bingo kay puti hasula nya di ta ka kwarta ana. May Di ka- pang ni klaro kay kwarta ako di sukuan. Unsa man din ang paduwa din ito na ang kakurta ana? Makakwarta lagi pero mas maayo bito lakaw na ko kay dali naman nya kanang bingo gud mangita pa tag puntos. Mangita pa tag puntos ang bingo. Naunsa ang taon ka ay imo man ang lisod-lisuron nimong kaugalingon.
Kana tay magbabinggo ta. Makakorta man pud ta ana. Naatang duha. Unsa? Ngita pa jud ka didto. Kakapoy-kapoy lang kanang trabaho mo nahimo. Ay, pag ginana ka mo'y, burang magkakaminos ako. Suma! O magkakwarta ko, kita tanan magkapahimos, ana? Ay, pag ginana! Ay kung siga-sigaya na mong mata ha. Kanang binggo. Kung magpirmi na, dako tag makwarta ana. Dako ba kay ko gasto sa imong birthday na? Nga naman, nagsugo ko nga hikay ko, imo-imo man ang gasto. Okay ano? Kay ano? Wa ka malipay nga gihikayan ti ka? Awa man, nalipay ko, pero ay ko mahay. Muhimo man ka na ko kung na, dako na ko gasto sa imo ang birthday ha. Nga naman, wa ko malipay, nalipay ko. Nagpasalamat ko mo yung aking hikayan, pero nga nung magsige manggagpanguan ako ng parting hikay, ang akong ipangayo sa akong birthday, nga maayo na kog lawas. Ay sos! Istoryahe! Ikaw pa! Og di hikayan maglud-lud ayon! Nangimbitar pag mga dagko kay kaon! For your recognition, kang dili to akong bisita, kang Pedro tong bisita. Ay, ito, dako-dako yan ang nimting ka. Gaano? Isa sus! May guning akong kinumuhan si mong nauron. Ay, kung apil-apil na rin niyo, ha? Nganong yapil man niyo ako nga? Ha? Nasabi-apil naman sa kagilay! Nganong hiskisit gusmos? Na istorya man niya sa magdiayon! Nganong ilang kong yapil-apil? Ay, Ayaw, kung saan bali? Ayaw, maipit ka, ate. Maipit ka ba? Ayaw! Sabang mo! Imo man ang hilabtan. Nga, igor man ang utana. Yun mong duha. Nganong yapil-apil? Ikaw, sad. Gangon siya sagit siya. Kaya mo siya Grabe sagit. nung gani, lakaw nito ay! Kaya amuan naman. Istorya nila magdiayon, nag-apil-apil ka! Amuan na magtiyayon. Tadyakan, ti karon. Sunod ay sagit-sagit. Paminawa lang. Buko sa istorya. Ikaw sa dito sa panguan ma. Pailang kakaso ng siyo pangumot ng mga taong. Sok, musukol ka na ako. Ayaw lagi. Musukol ka na ako. Ayaw. Di ay. Sokol ko. Ayaw lagi. Ikaw ba? Minus-minus yun yung pagkamaldita? Mahinayak lang kay ko na. Tagbaw yun ka. Ako pa nung ano nag-apil-apil naman siya. Unsa man mahadlok ko, nagtuo kag mahadlok ka nimo. Ha? Ay, tamang pulis! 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 Tamang pulis! Pulis! Na sila kalikay, sibing kong magpatay-patay, muminatay Soy-soy man to. Isa suy-suy ka na. Igsuon ni Berteng. Maba. Soy-soy. Asa ka? Witik kamay. Umunsin. Unsay bitik? Wan, kanang sugo ko. Ni. Sugo ko building. Ako manghod ba sugo ko. Building ko no ingon. Dili ko no siya anak diha. Kay na ako no siya lakaw. Ako lang sa kuno ya sugo, kuyog-kuyog. Inchik. Wa di sa kapananghid ingnas ya, wa di sa mananghid. Pero makaibaw na lang unta mi. Mao may ang gingon ayaw saba ha. Ing na rito lakaw ko. Anak. Di na day balik building di ay. Wala ko ba balik siya dili basta ingon siya na ako kuno diha puli. So, ikaw lang sa ang yang susugoon pagpaningil. Kinsa na imo boy? Dili mo ni si sir, amo. Amo ko. Oh, amo. Building. Oh. Wa ikaw di amo? Oh, witik kamay. Ato pa, ika puli building, ika ako matugo-tugo. Oh, Mura mo sa gagnay, mo sa ninay gamay sir. unsa gamay? Ika to giingon building nga naa siya isuon nga lan toy-toy. Oh, tuy-tuy manggod kay ako, suy-suy man ko anak Bilmi. Ako na kuyog ninyo. Kuyog ko ninyo, ako puli. Ako dako sweldo ha. Inchik. Witik kamay. Okay. Hindi si sir, depende ni sir. Ika sana. Okay la ka kuyog ka buang. Ani na lang sir. Minta sula pa si Berting. Siya na lang sa atong suguon kay lisura oy. Kanus apa ka tumaabot o bito na nanghid. Ati ginaw niya Para na- ato lang ni dawaton siya kay wa man sa ta masugo-sugo sa ngadto pangulit ka. Basin na ani lang gina niya istoryahan, inistoryahanan.
Sige, kana na, okay na lang. Ay kamo dili gusto ako. Ay, dili man. Kanang, ang amua ba, gaduduha mi, basin, wakas saktong panguan ba, may man to si Berting, lahi ra kayo mo wakas si Berting, may man to maningil sa mga utang ni sir. Common sense. Uli na lang ko. Ay, sorry, ina ra, oy. Lisod ka isa wala si Berting. Ikaw na lang, sir, mauna lang sa ni siya, kuan, makahimong ka makapaningil sa utang ni sir. Oh, wala man mo salig. Ako na lang uli. Okay gani, okay gani. Wang di ba sa kasaligan imong inistorya? Murag na ay gamay. Ito man gamay. Wala man good. Ano lamang ko common sense. O lagi. Itik gamay. Unsa man sil? Salig ka ako dili. Dili, uli na lang ko. Di siya good. Da. Sir, Lagi. Kaya unsa man din na trabaho building? maningil lagi utang ni sir. Ikaw tarunga gyud ha. Nga makakuan jud ka sa mga kwarta kay si Berting na ilad man ganitong kuan niya ikaw pa kaha. Bugo man na building. Ako, naman ko. Dili utok ba? Mao gani ang ako Wait, aba wait. makasalig sa si sir kay maghatag sad si sir ni mog sweldo pod. Maningil ko. Oh. Nakwalta na ako. Ako hatag, sir. Yakin imo isulti ni sir kinsa tong nibayad. Asa man na lugar nga ako singil? Ato ka ingil nga to tabunok. Tabunok, Bulakaw, Oo. Pardo, sunod na na. Naaman da litahan ako Oh. hatag nimo. Oh. Muna imo tilngon o asa ila apita. Okay. Oh. Basta importante na ako pa taxi. Taxi? Sosyal gad nimo ningil oy. Taxi yun, mahal bayad taxi. Init man kalibutan. Jeep ra oy, kay naay motor ra diha, sakay ka motor. Hunong highway, sakay ka jeep. O mataki-taxi ka sa ato pa, imo collection, iko lang piti taxi. Usa pa ma imo limit ako. Makuhaan sa na ang kwarta. Namotol silbis di building wala. Wala. Magmotor ra to siya. Human mag-jeep. Mura na. Yung mga sa Runner. Lanil. Apoy mandagan. Basta ka jud mo, mukuan ka mo. Puli kang Berting o dili. Uli. Mao man yang gingon Basta ako. sa abot ato extra ha, maabot to si Berting. Basin na to yung gilakawal. Wala nako. Oo. Balik ka, uli ka sa inyo. Pero bayad ka ako is pag-ibig, PhilHealth. Alam mo ako plabante. Mao man na siya. Panting sa amin niya siya. Uy. Sige na, okay na ko. Okay na ko. Basta singil. Oh, Bunok, Bulakaw, Pardo. Pardo. Wala lima. Sige ha. Common sense, witi ka man. Asa naman nilo? At ato tas balay. Ha? Eh, sir. Oh. Dili na sa tumukuan ka. Mas Berting, we. Mo may ingon niya. Balik tas balay. Mo lang niya ito papaningan. Tiki, uli sa ta. Oh, kaaron nga kadunong sa ni siya asa ato. Anak ta, uli na ta. Basta man. Anta, alik na. Ala di. Balay, uli. Oo, atos balay. Asa na? Astas mo eh. Unsa man? Makahatag jud ka sa kung gusto. Ako ra bang gusto ka ng daghan jud kwarta. Kay kato kung bana sa una, wa jud toy kwarta. Puslan man nga nguli tao ka. Lang daghan ginag di mo pitaka ha? Kwarta le mo dia daghan kwarta. Naamo jud ka kay kwarta. Unsa? Kasustinir day ka. Ana oy. Ay, sini lang kwarta na daghan. Biasa maron mo kwarta. Kwarta. Unsa man ni? Naitag sa libo. Daghan di ida. Good kayo. So, okay na. Okay na. Okay kayo. Yes, ya. Unsa man? Napakailain niya? Napa? Napa? O sige, Napa iguan. ato pa nang gamiton ha. Kunya, ako'y sunda. Ha? Ako lang gisunda. dagang kwarta, sibikong og sibikang labihan nilang lipaya. Isay! Uy, ma! Sibikang Balik na mo diri ha, mga... Na! Palaguton yung ninyo da! Ma?
Kitsa! Unsa man ni ma? One day, si pare ba? Ako nakita niya. Ngihi ko na siya, ako lagi. Nga nga nago man kuno niya. Wag ba day, ako na siyang giubanan ba kay Unsay ubanan? Ubanan nimo mangihi? ako magoy mangihi day day. Oy, ya. Daghan mi imbitin dire. Kuwan kumpare. Susma! Ayaw na lang gugog atik-atika, God! Naong sagingan, biyatik ka uy nga. Matiguang na biyak ka man, naong sa... Kauwang lang ka uy! Uy! Naong sa naman taon mong duha, uy, yung taon! Kaluod ninyo, uy! Day. Unsa magkaday? Uy! Diskarte ni ako Unsa magbuhat ka ako giading og tuntutok ayaw na inang ibuhang huna-huna. Day, kini day. Ayaw pagkuan. Pag munaw naglain. Kinsa may di makahulong naglaing nga nanago mo diyas kasagingan? Nagsamang taon ka uy! Day. Ay akong tuyo niya. Pre! Ali-ali dire gawas dire. Pila-ila tika sa kong anak. Wala akong kumpare day sa una ka to dito patapuyo sa on. Gamay pa kaadto. Mama, uy! Ay nulong ko angay diha. Pero ito rin dadong paniod to ron kay pamisudi ang bahay. Tara, niod to ta dito. Tara pre! Kita ka maging anak mo, uy! Nago ka mo diyas kasagingan? Hindi makita mo sa... Ato mga silingan, unsa ba? Oo, ano iya, datang pag-iani mo sa balay. Pakawaw! Ay guna-una ng silingan. Ang importante mabusog ka. Uy! Uy! Mama! Kaya pa! Hindi maipit ka, Say! Say! Wow. Dili na Ay, hindi ka na, maimo na ni. Wow, dili. Una-una mo ko dito. Ang bisita atong unahon, uy. Ano na sa kanimpano? Kana mo sa imo, kay unahon to ka makakuha talagit adto. Sorry si mama, uy. Pre! Pre! Tao, pre. Tungkol na rin. Kare. Tungkol, pre. Ito mong gamo, gutom ganyan ko ako'y pamahaw nung sa magkaayaw pag pinahira. Ano yung sa pinakumba, makakwarta na kita, anak. Dako ang makagsunod ka kung. Ay, sus, ay, anda. Gutom ko sabi, Pre! Ada pa yung sudan, ha? Hurot na nga eh. Salamat kali, salamat ha. Oy, ba? Una-una ka. Usa naman. Ako lagi. Usa Eh, pre! Ani, Soft drink, pre! Soft drink, pre! Oh, inom! Inom ba, pre? Kabog na rin eh. Oh, gilami kayo na, pre! Usa na puso lagi. Di ko niyo pa kanon, ma'am. Tatanin niya. Usa naman taon-taon. Ay, Si kaon. Sino inom. Uy. Ari. Oh, pre. Buka. Buka na imuhang kuan. Para di ka maglisod. Oh, dapay nagkasudan, ha? Ada pa. Kaon. Balmbog na ba yun eh? Asa man itong imo bag, di ba? Napanisod? Wala. usa gid mo kapakaulam ng kama. Uy, Day. Hindot o model, day. uy, ano ka? Uy, Duta, dia. Uy, kaon. Kani. Kaon bayo. Oh, kani. Kaon. Oh. Sige, kaon. Nay, nagkasudan. ang sudan mo din. Gutom din na. Hindi, uy, sudan mo ang kwatsa. Sige, pre. Sino, pre? Papa. Ha?
ginaw payo, buhain mo nila. Uy, ewan ako. Ayaw! Ako allergy mo ko tiles, katol, burot ako tiles, dali oh! Sige na lang. Kung anong di ka ha? Kung usaw pa paningin para di ka madiskwido. Sa'yo naman ka ha. Sa'yo na lagi maningin na tas mga nangutang niya. Yan, magsingil na ko ron. Oh, so good na kagaron. Kung ano di ka sa lista sa imong paninglon ha? Wow. Wala, diya, anang soft drinks. Wala pa gani ka paningin ha? Nangita nag-soft drinks. Kuha sir, Angal naikot mo? dito para maundang ni kuha cook dito. Di, basin angal mo, uli na lang ko. Wala. Eh, paano ka? Oh, Wala. Sige. Dali, sir. Ingkot mo anang, ako anak ko anang ha. Oh. Oo man. Dili, lalim biya, lakaw init. O lagi. Asa mo na yung birthday mo? Eh, manong di masagun ni siya mananggit. Lingkod, oy, asik. Mura man kadihag asit. Oh, nalako, tanak ko. Pahingan ako. Ha? Kumunsin, biti ka man. Kapoy biya ko. Soy. Sir, atong notebook kay para magkapaningin na ni siya. At ang bukang ka na, Na ito skilid sa ref. Puno man. May lag, may UTI ka. Ang sexy ay. Wala. wala dilita ng listahan, uy. Gibatin dato building. Naa dito. Wala, uy. Ano dito, be? Ako ngita. Oh, tanawa ato, aaba. Tuloy na. Asa? Nawala lagi din eh. Dalag ito building. Ikakabantay ka nga, da building listahan o ballpen. Notebook, Oo, otmo. gamay, Oo, amay, otmo. nada bulpin, Oo. spring, Oo, itling iha dili kato kilid. composition. Oo. Na, kabantay ko. Dala dito. Ano tayo, listahan to, utang? Naa dito yung pangapaninglunon. Double din dito. Kasi usa. Ay, basin singil karong building. Wala lagi. Wala man building ko. Wala lagi na lang head. Wala maka-building dito inyo. Inyo maka-building nga, ikapapuli iya. Miski sa tawanan nga nung idala-dala man sa tuniya. Uy, saan akong balisir? Dito. Dito ko paningin atong madag kung utang mo dito tabunok. Wala ka o bardo. Kay sugo man siya bibit. Kisas bibit. Bibit, uyab. Naman uyab building. Muna siya uyab. Tugay na na sila, uy. Anak ko indas baga building. Yaman na, kabibit mo na. Padala gawas. Ano siya maging sir? Mauli ahana building, lahas. Nada na uyab building to awas ni ay. Ano siya magsulti na ako sa lana? Sukod. Yan, naapot ko na siya uyab dili. Ito na uyab building dili tanang. Abatin sila sanang. Uyab mo sila. Uyab mo building na. Dili siya rin. Tumugta ka dyan kag kumain. Siya uyab ay. Wala. Napila building ni mo ato na sa uyab ili. Naakuno siya uyab dili. Gwapa, puti. Gwapa ko no. Naakuno dili. Kita man ang bahay dili. Basins! Kung ano? Ikaw naman puti Sa dili ka na. siligan. Na. Basta iya Ay, dili na gwapa. ka mag-chismis eh. Dili na ka mag-chismis. Ang atua, maningil siya unsaon ni wala ang notebook. Aw di halang siya singil dool. Oh, di ako sa layo kay wapan ka abawan sa tao asa napita maningil siya kita nga tao wa man siya notebook. Likahan. Pero ako singil, kung ako singil, pero na ako yung nako. O ikaw, ikay buyog. Luya sir. Dili man pwede, maningil ko dito kay tungod. Wala pa man ko ilhi, nga singil ko. Diha nimo suko. O kuyogin na lang sir. Kay lisunod po ako mo. Kwan, init istanan. Bahala ka diha. Ana lang ni singil dool ila di kong bikang. O ya, daghapay nang utang mo daw silingan. Lisunod po no. Lalis mo? Dili mo sagot? Wala. Ako na lang ko. Wala, oy. Ayaw na lang. Ikaw sa tsiba. Dali ka na sa loob, oy. Wisyo mo sa gawin. Kumunsin, sweetie kamay. Bakpak mo si tig-suy-suy ron. Kana na lang sir. Kuyogin na lang yun dito ka. Ikaw na lang kuyog sa nanggo.
Ako di sugod na di karon. Kanus abang di ka magsugod no, sayang kang adlaw. Wala pa gani igo sweldo. Pala lang ko childo building. Pila na sweldo building? Pila ka to childo building ka lang? Ikaw yung suldo? Mula Ito, 15. Petri 15. 15. Childo buwan 18. 3,015? Oh. Sa Ismail ay? Pila? Sa Ismail, kini mong good siya, usay, dili kumawag kay. Usay mo, gamay, usay mo dako. 3,000 siguro So, Pilipinas. ang imo na isuldo ani niya, 4 lang koy ang buwan. 4,000. Patro, uli na lang ko amo, dagan ko tamo amo. Ayo ay, ano ba? Pila na gusto ni mo childo di ay uwan na ay. Ako, mas bright ako building. Ako ang sweldo dako, 8,000. Ako ba na yan? Hangyo lang ni oy. Dili mo sugot? Hangyo alam ni dako kayo na utong. Oy dako kay na pila. Uli na lang ko. Ayo, soy. Ano sa ba? Ito. Ako mo sa kay ko niya mong amoy. Mahal ko yung hangyo niya childo anang. Oy, Ako wala na lang isisis, pilil, pag-ibig, basta 8 wala ako sweldo. Ikaw sir, kung sulduan lang sa dili nimo siya utso, ang katong mga utang, di mo sa kabayaran sumil nga utang. nagkato pa tanang childo lang niya utong. Pwede lang size na ng buwan mo eh. Hangyo lang ni amay lang ko. Uli ko. Tigpan niyo na sa bitaw ka. Soy! Uli ko, bahala na, uli ko. Amay, size. 8, dili, uli ko. Sige. Otso. Ah. Otso na lang sir. Tigit. Kaya okay mga konti mo. Kung matalaan subok yun, talib ni tiyakot ka watalaan matunggo dili siya la. Ayaw reklamo. Ako tabang man na inyo ha, tabang. Wala man ko kamo god, wala man ko kamo. Ako tildo man ko uto. Otso mil niya. Magpuyog pa ni mo si sir. Dito silingan. Basin gutuman ko na masugo, na palit. Ilang bitang ha? Isure. Nga makakuan, makabayad to. Pila masingil dito bikang? Ang nasa ibayron nung 5,000 to. Napapajud sila bitay, G's. Ang ilang bayad ka ron, sa kuan ng sa G's nung taron, mubayad sa 5 ko na ron. Kasi uwa ko eh. Mahal ka kag pangayo ka sweldo, mawawaw ka. Di ko nga ako mga classmate. Kanya? Oo ko, kaya kailaman. Hindi naman na, umayon siya pas na lang. Ayaw. Tanaho naman na imo, suko man ka ako. Di mo tupit sa G's lang mubayad, kaya kung maugmaan na sad na, sige na sa nagrason, sulod na po buwan. Sige. Alam? Oy, mo kawag ka di ka kwal sabinting ubikan, awa ha. Kay malong laman na sila. Na sila kwarta pi. Sibinting, igo na hatag kwarta pi. Common sense. Bitik ka may. Malo ni. Choy. Tala. Panik yung ron dali. Sige na lang. Banala ko le. Basta 8,000. Kidil. Balay nila bikong bikang ko anak kasingil. Ay lang po. Ikaw masingil, ako lang po. Ang ikaw masingil nga to. Pita nga to, mo na iba. Ay ako po ba kay ikaw masingil? Ang po ka. Ayaw, uy. Di ko pakita nila bikong bikang. Ikaw ang ato. Pero ikaw man puli building, paningil. Ay kung tiyan ta, kay tanawag gid lakwal ta. Lakwal. Liban. Maning ada eh. Ay, hindi lang. Dali na. Ha? Ayo! Nang. Ayo nga pon. Ako sugo. Ningil. Ay, sugo. Ay, singil. Kasi, pasabot ni mo. Pamilyar lagi ka. Gusto mo siya dali, uy? Ako? Ikaw. Bikang kalimot. Ay, gamay pa ka sa una. Ako gani ibog ni mo sa una, kalimot ka.
Karon dako anak gamay. Ako bituto classmate Bikong. Ako man gud na work. Ay gisugo ko ako amo tanay. Dali oy. Ay sa ibaw. Bikang. Dili lang ko na siya pakita, nasa dila ay. Kuan kanang mauwaw. Isa man day na. Dali na. Dala! Ito man ka, hindi ko kita. Maningil utang. Unsay ato? Na ako na mo dako utang. Ang iya ko sugo. Kani siya, ako ni siya bagutaw. Ang suon ni siya building. Mo ni siya, ako, trini nga, singil sa utang dili nga, wala usa siya layo, dili lang sa dool. Sige, singil na. Sige. Singil, ika man ako tugo. Singil na sila. Tabayad, maroon nila. Tikadis malun. Maman na ilat yung bayad. Tikamay, common sense. Sisoy. Kuan. Kanang iya man ko sugo tao. Naama ko ng utang. Bayad. Bayad! Hindi, anak. Bayad mo! Anak, sumpa. Utog-utog, kinalaka, itog doon na sila bikang. Utog-utog, Bayad mo! okay na. Ayaw lang paningka sa doy. Sir, dili pa baya karon na mong bayad. So si mana pa baya? Simon pa mo lagi yung bayad. Dili. Pitadis ila. Singil dili ni building. Lupit sa 5 pa manggudlon. Dili na takto mo lilo eh. Pitadis lon. Bilnis lon. Business man. Tambayad lon ninyo utang. Ayaw mo limot-limot. Bayad mo ayaw limot-limot. Karon na bayad. Kan. Ato, lang. Ayaw. Karon doy. Wala man ni kwan. Si mana man yun? Wala iso doy. Adi sa anak ni. Haras mi naman na imo. Mabayad lang takaso ani. Ako singil di ba igo bayad? Tugay man bayad. Dili ka, hiling anak. Hoy. Kuha na. Sinsiyo naman eh. Kwarta, wa pa may kwarta ron. Oh, Kuchelo. At dili ko ani. Uy, haras mi niya atong buhat. Di ni tinalong ato tingil. Nalagot man ka nga. Kada sila kuha ila. Kwarta na, tunol ato. Dili kay wala ni kwarta? Tadi subag diha nga. Wala man dugay man bayad. Mabayad ta kaso. Ato utang. Di ba igo niya bayad? Nato ila. Bayad mo. Wa pa gani. Wala bayad. Nang na pa. Wa pa may kwarta. Na sil. Sige mo lang mo balibat. Ay tada ali, ingon bilting ako. Tada ko no sigil, sige mo libat. Oh, luoy, doro tayo. Wala may kwarta. Ayaw lang. Oh, luoy. Ayaw lang anak. Ay, naglastik kay wa man isugod. Makasunuhan lang. Kaso, Mukhang sanay mo tao, oy. abot lang. Mutuno sila bayad. Ay, ito pasingil. Wala man bayad sila. Wala man ko na sila kwarta. Haras min manaimo. Wala buka baga. Anak, ang abli ka na. Ayaw anak. Uli, lantas. Murag diha, juta pa ingon ani. Uli lang ta, dili ta mugos kay basi niya. Ako, papliso din mo. Suway pliso. Suway pliso. Nalukat. Ikaw lukat mo. Ya ako mainom, mastermind ka. Ayaw na. Patinta lang ninyo ha. Nga, uli lang ta. Ayaw, oy, singil ta. Wala ka kawalta dalao. Tige lang libad nila. Balik lang ta. Una na sila ko ta. Uli lang ta. Dili ko hadlok pliso. Ipapriso tika. Hadlok tayo ko Iya pliso. ka diri sa among balay. Kaya, kapang naman mo kaaway noon. Sige, Pero okay ako singil. Okay ako singil. Okay, imo singilan. Okay kayo. Okay kayo. Kalo na lang Sige, uli sa mo. Ubawan na ka. Hindi na TV mo. Patay ka niya. Bayad ka na. Yawan mo ta. Ulit ka. Sige
Ako pa, mao man ako buhat amo, dili ko hadlok anak, boss. Anak, ya common sense man good. Na, litik kamay. Soy. O anak, daog na. Dili ko hadlok. Kato ay mo ko sugo. Iso ginoon ko. Ayaw lang anak nga, hiling ka dito bag na dito lang kakuha bag na hiling ka kukataka. Dili man hatag. Ayaw lang mo gusto. Magkuan ka anak, alam ka kato. Okay lang. Sige lang, pailan kaso. Kay ikaw man pliso po. Maodi ay nga di ka hadlok. Kay og makanaunta, ako dahil plito. Kita duha. Uyog ta. Naapito ka. Naman ka kwarta. Di piyansa. Kunya ato kulit ta ila gamay ra, ina dako tapyan ta, kanti intik. Anti-kanti ana. Oo, common sense. Hindi na maayo ako negosyo ana. Ay, basta dili bayad. Halas. Bakal ko ingon adlok di kay kakabati pa lang niya kakato. Dili ka hadlok anak. Mauta. Pitingi. Pikong! Oy, Pikong! Oy, sir! Sir? Ate, ikaw mo na sir. Huwag niyo mo kapantay na yun, sir, na? Soy! Amoy, di kamay lagi, lagi. Bigkang! Samsam! Di kamay, mi. Kumachit ka! Kita mo, sir. Kuya, gagawin mo, sir. Basi na. Bayad mo, Bikong. Nautang dito may sa Sabi inyo. mo. Wala gihatag si Bikang. Wala, wakon sodo. Kanang ayaw usa, di ka dito ka Ayaw, soy. usa. Way daog, soy. Nangis usa ka. Nangis usa ka, inaningil ka utang. Dili ka dito ka abli. Inaningil ka. Kamo na utang. Oo. Ako bago ko trabaho sir. Ikaw kolektor. Nya sugo man ko dito inyo. Oh. Nya wala man hatag si Bikang kay walay kwarta. Basi na. Wala soy, wala dito kaplat soy, wala soy. Dito na. Wala soy. Wala soy. Ayaw. Ano lang bayad, sir? Wa ko singpong soy. Ha? Ayaw soy. Siya day ningil, sir. Siya day mo'y maningil mo, sir. Oh, tiya po building. Oh. Kato building, kato Oh, yang. iya ba to aksuon Oh, building? iya, Oo. Ikaw na kolektor, sir. Soy. Ikaw na kolektor. Ali ako. Kaya na lang kong daog. Hindi kay. Wan mo man ako trabaho. Wan matrabaho mo na ako. Ano ini sih? Dili. Ay lang ato pa sa ayo. Pasigyan na ka. Trabaho. Basta silto. Pasigyan na Pasigyan na ko. Hindi lang to say. Hindi lang to. Inom lang tag kuan say. Ato taamo. Ang makita mo bigkang balik ka. Ato taamo. Ato na ta ilasoy. Inom. Oh. Ato ta ilasoy. Inom ta tumba say. Kantay ko. Ha? Gigi to kal. Gigi. Kalusa pa! Ako! Ano, gulong-gulong mo lang ka dito sa balay, uy. Madlukan. Nga, gidagay ta ka dito kay aron makabanding mo akong anak. Ayaw pag kuan, hilom-hilom, pag-istorya mo, istorya ito kung mga anak, anong masuod mo? Unsa, oy! Laruan na imong istorya! Taro nga ba, aron magkasinabot mo nung akong anak! Mo lagi na. Mata mo ko sa yung anak sa isip taon ng naong. Ayaw! Ako'y agda! Ipakita ba nga iisado po ka? Isado man juga ka nako! Oo, oy. Ano na ba? Unsa pa na imong rilo? Tinood ni? Waman pa ni. Tinood ay ni? Sunod gani. Itong sulod to tanan nimong alahas, ha? Tinahan ko magtanaw adto.
Suway daghan alas ko. Ay, ang pagsulod sa kuwang. Suway daghan. Sure ka? Uy, kanindot gud ganahan kayo ko. Ano mo kwintas tinuod ni? Oo, tinuod ba? Oo ba? Pagkasulod ang dili tinuod. Di kuha ko ni. Kuha ko niya. Kuha ko. Problema di makuha ni. Di makuha. Sige ka. Ano kuha ni kabot balay ha? Sama-sama ako. Di makuha. Nga. Inig ko ha. Dadaan dito ha. Oo, dado rin. Ako pa. Ay, dito ko ni mo. Tenang. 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 Nga naman, asa si? Soy! Di maya tenang. Asa ka tenang? Diyan, singin. Ay na kalau balibat, dili bayad. Nanguha kita tenang dito, bab. Panguha dito, mga pitaka. Hiling niya dito. Kuya tenang, mapayalan ta ka to tenang. Isi tenang kay, ba't mo apa to tenang? Yan naman gidi ay! Dito tako to, tawanan tenang. Dito na dito si apan tenang, na dito gamay. Sure kasi? Nung kako amal kita tenang, asog labi lagi tenang. Nanong ka, begitu lah bang hiling kita ya migo tenang si bikong. Dito na kuha bahag tenang, anang, huy. Ha? Kulit tenang si. Nasa mo rin siya? Ako biyan tenang ko eh. Wow ko. Hindi mo alam ito dili. Oh, alin dito sa Panila. Sini na tenang. Ni, itila na tenang. Oh, wali niyo to tenang. Dito tenang. Panila tenang. Lakpan. Oo, wala ka tenang. Ay, dito babalik ka. Dito tenang. Kuya pa to tenang. Kabayat ka tenang. Dito na dito takto tawhana lagi. Sakto na dito ko. Natin damay. Maulas tenang. Ili maito ang good na sa... Okay ra po nung dit. Ato di po na to siya. Si Bikong og si Bikang namatay sa utang. Maayo kaayong muhangyo kung paning lang magtago-tago. Kung kundili na sila kalikay, si Bikong magpatay-patay. Muminatay usab si Bikang aron maimpas ang ilang utang. Ang insik ilang giapit, igamit ilang kaabit. Imbis mo bayad sa utang, lanoon pininditunan. Ang insik nagdagot-bot sa pita kasiyami koot. Ang insik wanay mahimo, nangupot na lang sa ulo. Gigutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. Si Bikang pirting isuga, si Bikong iyang gikulata. Ang simot pirting bubaga, ang mata pirting laguma. Nihupong na lang si Bikong na maghikog na lang siya. Apan unsang nilagbuha, dunay tao nga mito nga nanguyab sa ilang mama. Mihatag og dagang kwarta, si Bikong og si Bikang labihan nilang lipaya. Si Bikong og si Bikang natikongtong natikay-ang. Gigutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. May naningil nga Bombay, si Bikong napatay-patay. Ang Bombay gikuyawan, nahadlo na pasanginan. Ang Bombay piting hadlo ka, mihatag na lang o kwarta. Apan unsang milagruha, dunay tao nga mito nga nanguyab sa ilang mama. Mihatag og dagang kwarta, si Bikong og si Bikang labihan nilang lipaya. Si Bikong og si Bikang natikongkong natikay-ang. Si Bikong og si Bikang namatay sa utang.